bata maglogi, asa naman ni si mama. Ang problema kung masikat mo, pangitaon na mo sa viewers, asa naman tong Mangulingay. ng mga bae na interviewon na po noon mo ni ane. Baka ma-Jessica Soho tane. Malay mo, Man kailangan kay kita pagtaba. kana naman ron, badilaki naman ron maning kamot. Ito na si Carbon, mga riyada, gibidyohan. Naghanang ko ni Carbon. Kanang, sana? Bidyohan sa mga bata. Ang si Carbon, pud kay nagargara. Tara. Nung mahumanan ni Carbon ugat, dengan lukay imron. Baling mao pa sila magkakitag badge nga. Pagkuan. Pwede tayo ipasa dayo. Ito. Kakot na pa dayo. Bel, sila na ng tambrit to. Sila. Na, ano? Hi guys. Gamong Kaya utan. ko tara isa sudan, madurubag lami. Dahil kami. Isda. Tanay sa lang. Ako manakaay guys. Manakaay ko ninyo. Kanang nagunit cellphone. Manay tigidya. Kami, mamatay na. Kumatay. Kami nila. Dagang kay kuana na. Kwarta. Na, bagaw na ko na. Ang sudan. Sila, ang belahan to. Kana. Kalang da. Kay karni. Mura sa kita yung magapuga. Ay, Hindi lang. Ilam mo rin. oh, iyan kasi makababaw. Ha? Yung unang puyo, antipulo man na sila. Antipol. And layo dai mo di ay.
Sa andap ni sila nag Di, kuan. bago pa dahil mo yung pa, Antipolo na siya. Antipolo. nagkauban. Namalhin na po sila sa andap. Mhm. Aw ka na sa andap. Pumamang Namalik na po sila sa pungon kay kuan man kanang bilin man sila sa apo. Mm. Isang anak ng abroad man. Look, diri ko, diri. Asa? Diri bo. Diri kay wake magol tugnuday. nakaabot ko din. Mm. Mo nang ni anak ko diri. To ara man tanan is andap kay nag-uma man eh. Ya. Uy. Hinay. Ih. Napa man suro kay sa kunon? Wa na? Kanahalitan naon. Mag-uli nga itaw, pagkahapon, baligya. Balik tayo bugat, sudan. Unsa na yung videohan ka nang naay maglibot-libot ang aso. Ayaw sa lagi. Kaya murag magrimbo-rimbo. Wala naman ni sila, may mga uban. Wala naman ni sila, kaya di man naman palimos. Pero kininta, hindi siya. Rimbo din ulit ni. May oras ko, oras din ma. Sila sa Antigil na. Dali. Kumuli sa bukang sorbe. Bilin naman na kayo magbunot ko man. Pwede ka pa siguro inyong nadahon. Di na mo awas lang. Ipay. Ay, nako. Ayaw sa atong video sa bunot lang. Di man ka mailan ka doon. Ubuin na na urot mo. Ubuin na. Ay, bilyan kasi ng baguluban. So, magbalik naman. Sige, das din. Nalabas din. So. Dire. Ganang to. Sorry, Toy Bon. Ay, kayo. Tapos dito. Lagtong na pa ni Shot. Apa? Bumba! Kanyon! Onda! Kanyon na ka! Lingkod na sarap. Lingkod na silpon. Ano? Paslot na? Oh, sinila. Sinilas! Hari siyang ko. Yung! Dira iton. Riga. Lari. Law ka sa. Ako sa wa nang mapasok na punain mo lapa-lapa. Rito. Lapa. Lay. Awak dah turun, ada tubig. Tumasayang ka.